Video ko, kita nang bilat sa video. Video ko sa bilat eh. Kita sa video. Na. Hi guys, good morning. Ako na pud ni karong adlaw day guys, 24 na sa Mayo. Happy pista di sa Katipunan. Diya kami guys, karami daris bay. Kay mga hoy numerong adlaw kapoy magdisuri-suri nga ni natagibati guys sa padaris bay. Malingaw man gud dari guys. Mga kung kahoy daris ubos sa mga kamalig ko nami kahoy. Kay gamang kahoy nahurot na sige uwan diya. Taga-deliver na mo deliver. Kapuya na siguro bughaan sa na may dakan daris among ubos. Diya guys, ang uban daris imi mayang videographer ron kay tabang ko rin sa og kanang pangahoy. Diyang dali mi kay na John Mark datos bay karon kay nagklase kay naman nag internet sa bayan sa online class ba sa ron. Tapos bay ta nagklase mo ikaduha na ni sa kalo daris sa bahay nag klase lagi sa kay naman may internet. Diya guys, agadi kong sako, diya na ang kahoy diya. Ang ano mo ni bugha, diya so, ang kalagti ng kahoy diya. Na, diya. Naman si Mimpo dari guys, may videographer karon. Diya. Samo, yung experience na ko sa panguhag kahoy. Basta ina ng japod dyan ng special child, kaya kurma lagi ni dyan na ignorant talaga sa bukid guys. Namuot ko ni dyan guys, kay first time palagi sa kinabuhi nga. Kuan, ari daan ni Dennis kana buwis bukid kanang pagpangayo mo na ni na experience kay prinsesa pa nas ila ja makuan ko guys magkuan ko ni sa magnahon nga motawag si kuko ni sa 3 times a day unsa ko ni kuan kinabuhi ni sa dari ni kaon na ba nga nanja kanang maloy ko sang ijaan guys anang mo sa kapilangga ja pamanggadid mo magijang process jang papel mao papunta sa kauli. Iman ka guys nga ipapili na sang kuko may mo mulingkod sa isang turono mas piliin ka din sa kuno garis bukid kay na experience sa mas bibo kuno ang bukid ganan sa bukid ikontra sa syudad ja kanang agtigwang intaw nagsige kuan ni ja nag-eunag kan ba kuno nagsige kaen ika guys para kaparamot kay namakak na naman isang kuko kay ningin siya nga nakun sa irikon sa ko sa irikon dara sa mga kamalig kay first time pud ni siya guys isang kinabuhi nga way irikon ni siya gipuyan time pa ni siya guys anilakaw nga way nagwayayang naguzog kaya ako na lang mga nagkuhan ni siya dani huy masamad lagi kanak di lagi bitaw ayo ba malingaw ko masamad gali ka dana. Hindi ka kamao na rabay sundang. Tiguang na ko bita tanawra. Ya guys, sasani hatod. Sabay. Italiuan na ba kasi mauwan na. Balik ko naman ang mga kinahoy ni Im. Kay lisod pagbugat kani ga naman ni guys. Sasani hatod dito nakakay. Balik ka naman kanaha. Ja guys, kaluza lagi. Nana guys, bitbit pag mga sanga. Kusog hinunumisiga guys, yung isang gida nga kahoy. Ja magmurti ko globeron guys kay mag luto mig chicken feet among asin ni ban. May suwag kanid. Na, pibot-bot na. Asa. O mabot-boton ko be. Ha? Kini. Kini. Sana nila kami sili ang gusto dada. Adi natin. Nana. Sa duha. Sa mana awa ko. Gana na lang kami sili ang tuwi masisbuhoy kami siko hao. Nanda. Question ako. Uy, sayang tubig. Kuan ka?
Ala ka na ko siya. Video call. Tanang bilat ko dito. Oh. Daga ko sa bilat eh. Na. Kanan. Kanan. Hindi, buang. Bilat buang. Oh, snack bot-bot. Mabot-boton ko na. Saan pagkuhaan niya? Sa bato anong bot. Tuloy. Sara day. Kapi dira nang hunaw ka. Wala. Hunaw ka lang. Hindi ko kapuhan. Ako ra be. Oh, kay hunaw po. Agad di ay pero koan. Lagi siya gahi. Ganun sa'yo maestrat eh. Sana? Ada bot-bot ng kahi. Ali na. Kala. Dila wasa. First time kakabot-bot. Han. Buton ako. Bot-bot na ka. Makabot-boton din. Hindi naman ako itubag. Diya guys, grasya nabot dia kaning baka. Kuan hinatag day ni Jocelyn ni Kuan GGM Gultia Vlog. Kasi ganahan pud mo guys. Subscribe og like sa jang channel ang i-plus dana. Arang kagud ka gitagaan mi og karning baka kay nagihaw ko og baka gizang ugangan. Diya kay naka-ready naman mi sa among chicken feet lagi. Aw sunod lang pud among luto na rabay atay. Yan, puro ba. Salamat ka, Julin, sa imong gihatag nga grasya. Diya guys, nakuha na nagkuko. Nakuha na si Zag manicure. Na, hananing put doon guys. Diya guys, napudpud na kon. Jagahang tiil to anas. Hanang gitak-ang guys. Hanang gipakuluan ag tiil to as gawas. Diya guys, very good. Dagahang gitak-ang nga. Tiil sa manok kay nasunog. Nabisan tengah sa kadaghang kahoy nasunog aming gitakang. Uy, amo na. Tagalog mo lang ka. Kaya muna pagkatapos guys. Morning sariling ano. Tapos ito ang Tagalog mo ako. ka. Tagalog ko. Yo. Magtagalog eh. Magtagalog. Ito. Tapos, tara, pwede na. Tapos, pasensya na mo guys. Ito na yung chicken feet na sunog. Matutong ganina pag, paglaga ko. Ano na. Diya guys, kaya nasunog man lagi ni magano magdi mapait ni hang luto dani kay na sunog lagi na sobras kahoy. Diya guys, sa din ni adobo daan guys, ano ka mag-adobo butangan na ho og kuan. Tuno karon kay nahumanag pumatagang tuno. Nagkata guys. So guys, minuto na mi. Kameraman daning upat si John Mark Dagari na puling buboy kay si buboy guys to ana sa ubay kay nagpistupis man sila klase ron. John Mark das bay pod kay nag-online class pod si Ja. Guys, mao ni mang tuwa. Ara, na sinunuban og kuan. Ito bulad. Madurin, imbutido ra imo ha. Kay maabot ra ba to Sandro unda. Again. Sige na, John Mark. Now. Hoy! Nahinukad! Tagtagad. Lami ra dyan? Lami ra chicken pit? Naman. Pet gamay. Hay parat! Pagod mo.
Parat na. Parat noon. A few moments later. Yo guys, ada mong update sa kita ng mga milon. Na guys, sana pang ukban ning mga itabon nga bani kay nanirek na siya guys na. Dana guys, 3 days na siya guys gikan sa pagpegas. Na guys, oh. Ag-uban gipangket-ket sa mga mananap. Pa manirek halaman ng pulihag tanam. Agaban wa jud diha kay naay ning kon guys ipangkaon mas mga sa mananapan nga andaan ni agaban awa man wa manirek. Pero halaman ang pulihan guys pwede pa nang habulan kay kuan agaban guys na ana ni mga dahon. Ha? Kau na mo narasag pait, meron ng pait. Ang nalindukot maguna mong PM. Yes, kagutom ha, way pait-pait.